Ayong buntag kwintas among uma. Check na to aron akong tanong. Pugi. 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 Bati, daghang kayong ang bati. Pugi. Kamatis hapit na namunga. Nya diri ang pichay. May pa. May pa kaayo may tabunan sa nako. Na sitaw. Kita mo sitaw. Ano siya bunga, gamay pa kay siya pero nanay bunga. Taas nadaot sa init. Ako mga itanumay na sidling. Tara. At salog pechay. Pugi! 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 Asa naka tong laag to? Sipat. Pugi! King! Kung kalbasa na daot sa init. Sobra kainit kayo diri. Uy! Grabe. Giduag uwan na akong ampalaya. Tour lang tamo sa akong garden una. Palaya, nangatay na sila. Tagas na, hapit na namunga. So, kinahanglan nato abunuhan para mamunga na. Pugi! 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 Natay flat ng gimo. Tamnon lang na nato ang kana. Pwede na ibalhin na atong mga seedlings. So, diri na ta. Batang sa tamo diri sa babaw. Gunit mo ha. Hande ato ning tanuman og pichay.
flat naman ito yan. Wala pa na natin tanong ito. Nagdua ang ulan. Karoon po naman ito naman. Ulan naman. Tuning andamundaan kaya itong ibalhin ang mga pichay diri. So flat na ni daan. Pwede na ito balhinan sa pichay. Pugi! Excuse me. Asar manis Pugi. Pugi! Ang kanding wa pa din nabalhin. Ato sang ibalhin si Silver. Ito naman daay. Luoy. So balhin na nato ang atong gamatoy nga kanding. Nakalimut ko sa akong kanding ug balhi. Silver. Nara. Ali. Ali. Tara. Pas muna ka Silver. Luoy. Tara. Tugway mi magtugway. Oo, ay kog idagan. Muli, ikaw, paspas. Eh, diretso. Wala akong daily routine diri sa bukid. Dito. Paspas. Paspas na. Igutom na day ka? Paspas. Gutom na kay ka? Li. Ito. Dali. Gigutom siya, gigutom. Paspas.
dito. Paspas. Dito. Oh, diri ra, diri. Diri. Dara. Lang ka doon, ha? Nga lang ka, ha? Dir. Apa? Nga. Tur tamo sa among gananan o tubig. Imnunon. Bugnaw kay ni siya. Liguana na mo. Diri mi maligo. Nya. Among imnan. Tabay ni siya, tabay. Lami kay nadabog no kay tubig. So, balik na tas tong trabaho. Karon mahuman tong tamnanan og pichay. Ani lang kasimple ang kinabuhi diri sa probinsya. Hindang magtrabaho tungod sa pandemic. So, ari lang una tas bukid. Anak. Daghan-daghan pa ang taon tanong ani. Ako'y mga flat po diri. Tamnanan po na. So, balik ta. Itong trabaho. Tantang mo diri. Uy. Akong stand di mong tindog tarong. Pugi! Laag naman po ni. Ito'y nga gamatoy. So, ito mag-ulan-ulanan kay aron maayog tubo ang atong tanom mga tanon. Iske gulay ulan. Hindi kaya na mga basak diri. King! King!
So if you wanna know the fairy tale list, we're looking for somebody with some superhuman best, some superhero fairy tale list. I can't see. Tururu, tururu. Ano lang ta, sa bukid. Ipugi lang ta kay para matay mahimo. So, yan na. Isa ka flat. Hindi natin itanom ang pichay. Init na kaayo. I don't care if you're or not. Sabi natin tungtong. Okay. Gudit ha, ay gahagbong ha. Pero natay okrang ibalhin. Okra ito ni ibalhin. Dako na pwede nang ibalhin. So ito na siyang ikutang dire. Ganta ni okra dire nga kay giduaan sa akong mga iro. Ting si patas sa akong mga iro. Ang mga flat. Yung flat o balik. Itong lingkad isa. Atay gamay ko ang hapit na po ni siyang dako. Malong ni simple among kinabuhi ito sa probinsya. Ako'y lemon or saan tawag. Dako na siya. Na siyang badak patambukon. So mao lang to. Una update lang tamo inig. Makatanom na ako sa akong pichay. Marunyi atong lingaw yun sa bukid eh. Sunod itur tamo sa among payag.